Kabsat. Ada iti prank ko nila kay ko nakatulog iso na iti na. Kita niyo. Ayay na niyo. Nakatulog. Nakatulog iso na iprank ko. What? Anak. Ibidyo na man. Ibidyo na ta. Kita mo ibidyo na. Kita mo ibidyo na. Sige, sige. No! God, please, no! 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 Nyaman ka trabaho mo? Baka matulog sa tao. Ha? Sige mo pati. Maturog mo tao kay Nyatan, nasa trabahon.